mga kagusok, maradyaw na hapon jaris kagusok kumano. Kini na area mga kagusok nakatuod kamo ini. Yan mga kagusok, diri ako i-drop ang ato t-shirt og with cash 50 pesos mga kagusok with sticker. Yan nanapar diri area mga kagusok, ako itaguon diri mga kagusok no. Yan mga kagusok, diyan na area abot dito na area mga kagusok, kanaporan ninyo no. Yan makita ninyo diri na area mga kagusok, kanapan ninyo para kamo maka t-shirt og mga cash ng 50 pesos. Yan basta diya na area sugod lang ang video abot dito. Diya sugod diya mga kagusok, diya abot dito, kanapan ninyo. Daghang salamat maradyaw na hapon sa ato mga followers, sa ato mga viewers. Lantaw kamo kini na area diya area. Yan mga kagusok, medyo lang taon. Daghang salamat maradyaw na hapon, maradyaw na 18k followers na ko mga kagusok. Daghang salamat sa inyo pagsuporta yo. Lantawan ninyo basta kini na area ra target to, diya abot dito. Daghang salamat otron ko, daghang salamat maradyaw na hapon sa aton tanan mga Surigaonon, sa aton mga followers o viewers. Thank you, bye bye.